Back to normal na gyud. Mao kini ang gipakita sa Kapitolyo sa Sugbo atol sa pag-abli niini sa usa ka buwan nga pagsaulog sa ika-453 nga kasumaran sa pagkalalawigan niini. Ang selebrasyon ni adtong Agosto 1, Lunes, nagsugod sa naandan nga flag raising ceremony sa Kapitolyo ug gisundan kini sa pag-isa sa mga bandila sa matag syudad ug lungsod nga sakop sa probinsya sa Sugbo. Talagsaong panaghiusa ang gipakita sa mga kadagkuan sa probinsya tungod kay gitambungan kini sa mga mayores, bise-mayores, mga bukal ug kongresista sa kalungsuran, dakbayan ug distrito ning lalawigan sa Sugbo. Lakip na sa mga mayores sa Tri-Cities sa Cebu, Lapu-Lapu ug Mandaue ni Vice Gobernador Junjun Davide III ug ni Gobernador Gwen Garcia. Dakong kalipay ug garbo ni Gobernador Gwen Garcia nga sa kanunay nagkahiusa gayud ang mga Sugbuanon. I hereby declare the celebration of the 453rd anniversary of the province of Cebu open. Kuyog ang mga regional directors sa mga line government agencies dinhi sa rehiyon, mga kongresista, mga miyembro sa Hunta Probinsyal, gipanguluhan ni Vice Gobernador Hilario Davide III. Gipahigayon usab ang ceremonial switch-on sa fountain nga nahimutang sa Heritage Park ug misunod usab ang tree planting activity. Ang Department of Health kun DOH ni turn over usab ngadto sa Kapitolyo ug unom ka brand new nga mga ambulansya aron magamit sa mga district ug provincial hospitals nga gidumala sa Kapitolyo. Ug human sa duha ka tuig nga pagmingaw tungod sa pandemya, nahibalik na gyud ang normal nga kaaligre, kasadya ug kabibo sa Kasaulogan tungod kay gibuksan na pag-usab sa gobernador ug ubang kadagkuan ang gikahinamang tabo sa Kapitolyo. Si Gobernador Garcia ug mga kaubanan bibisita gayud sa 48 ka mga kiosk kung pwesto nga ginumala sa mga local government units sa lalawigan ug 11 ka private exhibitors nga nagbaligya og nagkalain-laing mga produkto nga kinaham sa mga Sugbuanon ug ipasigarbo sa Sugbo. It is said that the best view comes after the hardest climb. After close to 3 years of scaling together the tumultuous path to the top with the COVID-19 pandemic as the biggest obstacle, we finally reached the summit of our struggle to witness the best view since 2020. Tanawa atong palibot sa mga kalungsuran, sa mga kadakbayanan dinhi sa ato. Murag makita lang yun nato nga naibalik na ang atong naandang kinabuhi. We also see that it puts all our trials, all our tribulations, all our difficulties as a province and as a people in perspective. That throughout all these 453 years, almost half a millennium, no matter what adversity, no matter what trial, no matter what we faced as a people, we have always survived and we have thrived, and we, in the future, shall always overcome. If I remember it right, I wish my memory will not fail me, that the one who made the law, bringing this celebration every August 6, the Provincial Day, and you thought Provincial Day is only for the province, but we, the city of Cebu, had that benefit of enjoying the holiday. Maybe many are unaware that in that law, the capital of the province of Cebu is Cebu City. And because of that, I have told the governor, go count me in times of sorrows, in times of, we call it, period when we were challenged, so much challenged. Sa akong mga kauban, nining atong pag-alagad sa probinsya sa Sugbo,
ug ning atong minahal nga isla sa Sugbo. Magkuyog kita puno sa paglaom nga ang musunod nga 3 ka tuig panahon na nga mamawi ta. Panahon na nga ibalik ta ang kanhing kapiskay, kamadasigon ug makusganon nato nga ekonomiya ug ato kanunay di gyud ta paapas, ato gayud kanunay huptan ang talagsaong distinction nga sa tibuok nasod Pilipinas ang Sugbo numero 1. Karong Agosto 6, Sabado, maoy kasaulogan sa kasumaran sa pagkalalawigan sa Sugbo ug usa kini sa special non-working holiday dili lang sa tibuok probinsya apan sa tibuok isla gayud. Apil na ang Lapu-Lapu, Mandawi ug Dakbayan sa Sugbo. Mas daghan pa nga mga kalihukan ang mahitabo sa tibuok buwan sa Agosto dinhi sa probinsya sa Sugbo. Apil na niini ang Pasigarbo sa Sugbo, Festival of Festivals karong Agosto 28. Uban sa taho ni Waris Arong, John Granada, Balita sa Sugbo.